Naundang na ang pipila ka talpakan dinhi sa Mindanao human gipaundang ni Presidente Rodrigo Duterte ang operasyon sa online sabog o isabong tungod kuno sa kadaot nga nahatag niini ngadto sa mga Pilipino. Ani ang report ni John D. Esteban. Human girekomenda sa Department of Interior and Local Government, gipaundang na ni Presidente Rodrigo Duterte ang operasyon sa talpakan o isabong. Sanglit sumala sa DILG, dako kaayo ang negatibong epekto niini ngadto sa mga Pilipino base sa ilahang survey. Ang isabong, daan ang nahimong kontrobersyal tungod sa pagkawala sa 31 kasabongero sa kauluhan. Samtang dunaw say na report nga pulis nga nanulis tungod na adik sa maong sugal. Si DILG 11 Director Alex Roldan uyon sa maong mando. Bisan kuno maabot sa 640 million pesos nga revenue sa talpakan ang mahatag niini sa gobyerno, apan dili daw kabayran ang kadaot nga hatod niini sa mga Pilipino. Ang desisyon sa presidente was enough ba ang 640 for that damage na mahimo sa society. So I believe personally that the president is right na it's not just about revenue generation, it is about stabilizing our societies. Daan na usab gibutyag sa Davao City Police Office nga doon na sila ginamonitor nga 5 ka pulis nga kuno nalambigit sa isabong. Ang 10th Infantry Division magpahigayon daw survey kung unsa ang epekto niini sa ilang sakop nga nalambigit sa maong sugal. Even before na yung face-to-face pa yung sabong, there are a lot of personnel also being investigated. Yung kanyang mga utang na hindi mabayaran can cause their demotion or being reprimand. Samtang ang DepEd 11 dili usab makaingon nga walay magtutudlo nga nalambigit sa isabong. We are not saying naman no teacher is into it. No, it's actually affecting all the segments of society. But it's a personal choice. Kasi if you're into something like that, and then you allow yourselves to be gobbled up by it, and then therefore it creates a lot of very negative ramifications. Sa Kidapawan City, sa miaging semana lang nagsugod og operate kining online sabong sa syudad. Apan naundang na karon, human gimando ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpahunong sa operasyon niini. Sa duha ka talpakan sa Kidapawan, 30 ka mga trabahante ang nawad-an og trabaho. Mukita kuno sila og 400 pesos kada adlaw. Dugang pa ang tip sa mga daugan nga sabongero. Hinuon, wala sila'y mahimo kung dili musunod sa mando. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.